Mandawi City Traffic Enforcement Agency mihimog special operations aron na masayran kung implementar ba ang safety measures sa mga prime movers o mga dagko mga truck nga muagi sa mga kadalanan sa syudad. Kini subay sa makapakugang insidente diin nahagbong ang usa ka container van sa usa sa mga dalan sa nisgutang syudad. Tinguha sa mga ahensya nga kalikayan ang mga insidente nga mahitabo sa daan hilabi na nga makamugna kini og kahuot sa dagan sa trapiko. Ang detalye ni Nico Sereno. Yano ra kaayo ang pagkahagbong ni ining 20-footer container van gikan sa usa ka prime mover nga pa left turn sa intersection sa Mandawi City. Maayo na lang kay wa nagrabihan ang mga langyaw nga nagbarog duol sa dapit na hitabuan. Nasayran nga wala malak ang container van sa iyang trailer ug kusugra ang padagan sa driver sa kurbada. Tungod niini, naglaraw ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon team higpitan na ang mga lagda. Muhimo sila og mga special operations pagtino kung naimplementar ba ang mga safety measures sa mga prime movers nga magsubay sa dakbayan. Milatid og mga lugar ang team aron adto mag-inspeksyon ug mudakop sa mga malapason. Kay naa man ay slot, actually slot ang lungag ba. So ug halo kay na siya, that means why lock. Supposed to be naam na siya. Reckless driving ang i-issue sa driver. Matud sa team, importanteng masiguro ang kaluwasan sa kalsada, labi na sa mga dagkong sakyanan. I-hold kit ang vehicle until such time na naa siya kabulhin na nailak. So ang among challenge ron, how to park the vehicle in a safe place. Kay ug imong parahon sa busy kay na street, it will again cause obstruction. Tun-an pasab nila ang isugyot sa konseho nga pagpapasar og ordinansa nga dunay bugat kaayo nga multa kung may mga kalapasan sama sa wala paglock sa mga container vans. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.